Michael Joyce Mangruban, taga Sambuang. Kailan mo kung papa. No? Wag ang ila. Karong orasa, morning oras nga di peligro. Nganong peligro man? Si Jesus ning adto sa kang Lazaro aron sa pagpukaw. Juan 11 versikulo 11 ngadto sa 13. Mingadto si Jesus kang Lazaro aron sa pagpukaw. Pero si Lazaro may baluan nato nga upat na kaadlaw nga namatay. Sa ato pa di ay kanang patay natulog ra day na. Mao nang kinsay voluntaryo ron nga magpatulog-tulog, nagpractice nagpakamatay. Mao nang itugot. Oy. Mao nang itugot gyud nato atong pagtulunan. Labi na sa tong simbahan, no? Akong topic karon mo ni ang controversial nga isyu may tungod sa mga larawan. Ngano daw mga Katoliko, naday mga larawan nga gidili man daw na sa Ginoo. Mo nang mga kaigsuonan nato kaniadto, mimbulag sa atong simbahan gumikan na ng isyu nga larawan. Okay, unsa may panudlo sa atong simbahan? Ang simbahan nagtudlo nga ang mga larawan ni Kristo o larawan ni Birhen Maria o sa mga santos nga kinahanglan nga batunan o guptan ilabi na gyud sa atong simbahan ug ang igo nga pagtahod o pagpasidungog nga ihatag ngadto kanila. Wala na tutoy nga kini nga mga larawan sa Katoliko na igahom o birtud bakaha, no? Ang ato lang gipasidunggan. Labi na ang atong mga pag-ampo, no? Nga aron masiguro nga mahatod ngadto sa Ginoo. Kay aron muduko ta sa atong ulo ug muluhod aron gisimba nato si Kristo. Pangutana, unsa man ang mga larawan sa simbahang Katoliko? Diri sa CCC o Catechism of the Catholic Church 2131 nga base mismo sa misteryo sa pagkatao sa pulong, ang Ginoong Hesus ang ikapitong pangkinatibuk ang tigom sa simbahan nga gihimo dito sa Nisisaya sa tuig 787. Nagpatinaw batok sa mga tagtig pasipala sa larawan ni Birhen Maria, larawan sa mga santos, larawan sa mga anghel, ug nga tungod sa pagkahimong tao ni Ginoong Hesus, iyang gipaila ang bag-ong pagdumala sa larawan. Kaya diya sa panudlo sa atong simbahan, sa CCC, ang pagsimba nato sa mga larawan, sa mga santos, ngadto sa mga sagradong larawan, mao'y usa ka makinahuron, pagrespeto, pagsimba o veneration. Dili ang pagsimba nga adoration nga alang lang sa Ginoo. No? Pero ang uban natong mga kaigsunan nga lahi og tinuan o mga anti-Katoliko, buingon sila, pareha na yung Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, unsa pa baka? Moingon sila, nga daw mga Katoliko, nagsimba anang larawan. Nagidili man na sa Ginoo. Pero may baluan ba unta na nila nga unsay panudlo sa atong simbahan, wala man tagatudlo nga ang larawan simbahon. Ila-ila ram na tumo-tumo. Nga ang mga Katoliko nagasimba og gasimbag larawan. No? Kay kana ning gitudlo dahil sa atong manunubos dai. Kana moingon ta, amahan namo manaa ka sa langit. Wa matagaingon nga amahan namo, manaa ka sa larawan. No? Wa matagaingon nga amahan namo, naa ka sa larawan. Mo na nga wala gyud gitudlo sa tong simbahan. Nga simbahon ng larawan. Aniya ila sukaranan. Bantayan ninyo ni nga sita sa Biblia. Mo ni gamiton nila nga sita sa Biblia. Sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 16, ngadto sa 22, atong basahon. Ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babaye. Kapitulo 4, versikulo 16, ngadto sa 22. Busa ang pagkulit sa mga larawan nga samang dagway sa lalaki ug sa babaye, gidili dahil sa tong Ginoo. Napay usa kaning Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto 5. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako.
Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuon ako. Gidili po diha sa Dios ang paghimo sa bisan unsang larawan o ribulto o pagyukbo o pagsimba ngadto kanila. Gidili diha sa tong Ginoo. Diri po sa Salmo 115, 4-8, supak na sis, mutangilag supak diri sis. Oh. Salmos, Kapitulo 115, versikulo 4, ngadto sa 8. Ang ilang mga Diyos, hinimo sa salapi o bulawan. Mga binuhat og tao, may mga ba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan apan dili makadungog. Ang nagbuhat og migsalig kanila, may sama unta sa mga Diyos nga ilang gibuhat. Moingon dayon ang mga lain nga sekta, mga protestante. Tanawa ng mga Katoliko, klaro kayo na sila na gipasabot diya sa Salmo 115, 4-8. Kaya ato daw mga larawan, dili daw kakita, dili kadungog, dili kasimot, uguban pa, no? Moingon sila nga tanawa, klaro kayo nga mga Katoliko may gipasabot kay ang ilang mga ribulto dili makakita, dili makadungog, dili makahikap, o dili makalakaw. Tungod sa maong naisulat diya sa Biblia, nga wala masabte sa ubang mga Katoliko, nga gituwi sa laing sekta, o mga protestante, daghan anoon ang mga Katoliko, nga mingbiya sa simbahan, nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Diya sa Mateo 16, versikulo 18. No? Apanusto ba ang mga protestante sa ilang pagkutlo nini moong nahisulat diya sa Biblia? Aron gamiton nila pag-atake sa ribulto sa mga santos nga gihuptan sa simbahang Katoliko. Atong tubag na, sayop tungod kay diya sa balaang kasulatan ang Biblia atong may baluan nga gipadayag sa Dios nga dunay mga larawan nga dili supak sa kabubuton sa Ginoo. Naaday dili supak, no? Mateo 16, 18. Ug maong mga larawan o ribulto sa mga santos, ang mga larawan nga giuptan sa simbahang Katoliko, wala giila sa Katoliko ingon nga Dios. Busa dili kini matawag ang mga ribulto sa simbahang Katoliko nga Dios, no? Gipakuan ni San Pablo kaning ingon ni San Pablo sa 1 Corinto 8:4 atong masahon, busa may tungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos, naibalo kita nga ang mga Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Busa sa pinasukan niini 1 Corinto 8:4. Busa sa pinasukan niini nga kaulugan ang mga larawan ni Kristo, ni Birhen Maria ug sa mga santos dili nato matawag og Dios, no? Unsay giingon ni San Pablo sa 1 Corinto 8:4, ang mga Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Karon, naay tinuod nga Birhen Maria? Naay inyong patron dire, San Roque, naay tinuod nga San Roque? Naa. Unsay giingon ni San Pablo, ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Mo na ang larawan sa simbahang Katoliko na may tinuod nga Birhen Maria, na tinuod nga San Roque ug uban pang mga larawan nga mga santos. Dili nato matawag og Dios kay duna may pagka mao. No? Kay ang mga Dios nga giingon diha sa kasulatan sa Deuteronomio, Exodo, sa Salmo, katong mga Diyos nga dili tinuod. Mo na nga, ang sa simbahang Katoliko, na may tinuod nga Birhen Maria, dili na to matawag og Diyos, no? Di pa matudan pud kini sa protestante, kini dili na ni sakop sa simbahang Katoliko. Ang nagpamatuod ani. Atong basahon diri sa Harper's Bible Dictionary. Harper's Bible Dictionary. Diri nag-ingon, all idols are image, but not all religious image are idols. Bot pasabot, dili tanang larawan
Diyos, no? Dili tanan larawan, Diyos. Og naapoy religious pero dili tanan nga reliyosong larawan matawag nato og Diyos. Karon matawag ba nato og Diyos kaning mga larawan sa Katoliko? Dili, no? Kay naamay pagkamao. Diya sa Biblia ginganlan ang mga Diyos kini. Nga gisimba sa mga pagano katong gisalikway ni Salome ang Ginoo og nisimba siya kang Astaroth. Nabasa nato na sa unang Hari kapitulo 11 bersikulo 33 og sa Isaias 46:1-2. Ang Diyos sa taga Sidon kang Kamos, ang Diyos sa Moab ug kang Molok, ang Diyos sa mga Amonihanon. Mao nay gidili sa atong Ginoo kanang pagsimba, pagyukbo o pagkulit sa mga Diyos nga dili tinuod. Mao nay gidili sa atong Ginoo. Apan sa laing bahin ang Diyos nagsugo man sa iyang katawan o pagbuhat og mga sagradong larawan nga maoy tigpahinumdom kanila sa iyang presensya. Ang Ginoo din nagsugo, no? Pagbuhat og mga sagradong larawan nga gitugot sa Dios nga mao ang larawan sa mga balaan o santos, nga mao ang mga larawan ni Ginoong Hesus, ni Birhen Maria ug sa mga tao nga pinili sa atong Ginoo nga mao ang mga santos, no? Nga nagpakamatay sa ilang pagtuo. Prueba nga gitugot sa Dios nga ang larawan o ribulto sa santos ug uban pang mga larawan nga wala ila ingon nga Dios mao ang pagsugo sa Dios kang Moises. Nakabasa na mo ana sa Biblia tong gisugo sa Ginoo si Moises sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22. Okay, atong basahan. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan, paghimog duha ka kirubin. Unsa ni kirubin? Uy. Unsa ni kirubin? Anghel. Nga sinalsal, nga bulawan. Usa sa isig katumoy nini himua ang mga kirubin nga unay gayod sa tabon. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni sa sudlanan. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Sa ato pa diay ang Ginoo nagsugo kang Moises og pagbuhat og larawan sa anghel. Kay kung muingon pa sila nga muingon pa sila dire sa Exodo 23:5 nga gidili pa ang mga, kung gidili daw sa Dios ang larawan, nganong nagsugo man ang Dios sa Exodo 25:18-22, pagbuhat og larawan sa anghel. No? Kay kung gidili pa sa Ginoo ang pagbuhat sa ato pa diay, siya may unang mingsupak sa iyang sugo. Kay nagdili siya dire sa 20, mo man gamiton nila sa mga lain sekta. Dire sa Exodo 25:18 nagsugo siya kang Moises pagbuhat og mga sagradong larawan. Mao na tumabasa po na sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 10. Busa klaro kayo nga ang Ginoo nagsugo sa pagbuhat og larawan og dito siya makikita sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga niapay katong gihulagway usab sa sulod sa templo sa basahon ni propeta Ezekiel bersikulo 41 kapitulo 41, bersikulo 17 ngadto sa 20. Atong basahon. Ang templo sa basahon ni propeta Ezekiel. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salok hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sama sa dagway sa tawo ug leon. Ang templo day kaniadto sa Ginoo gikulitan og larawan. Gikan sa bungbong sa sulod sa templo, gikan sa salog na puno og mga kinulit nga larawan. Karon, kinsa may templo sa Ginoo ron nga nay larawan? Katoliko ra, no? Ang ubang simbahan, wa gyunay mga protestante. Nga laing pundok, wa gyunay larawan na ilang simbahan. Sa ato pa dili na mao ang templo sa Ginoo. Kay walay mga larawan sa mga balaan. Unsa ang templo sa Ginoo? Sa Ezekiel 41,
ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Sa ato paday gipang kulitan og mga larawan. Babasa po nato na sa Hebreo 9, gisgutan po na sa bagong tugon sa Hebreo 9 bersikulo 5. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan dito ang mga binuhat nga kirubin. Sila mao'y timailhan nga sa presensya sa Dios ug gipandungan sa mga pako ang dapit diin adto pasaylua ang sala. Ang templo sa Dios sa daang tugon gidayan-dayanan og mga linilok nga mga larawan. Di ay panahon nga ang Dios miluwas sa iyang katawhan. Ginamit ang mga kinulit nga larawan. Sa ato pa day naaday mga larawan nga gigamit sa Ginoo nga makaluwas sa iyang katawhan. No? Atong mabasa diri sa Números 21 bersikulo 8 ngadto 9. Atong basahon, paggimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipakag bitin ong kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Og kun ang hipakag bitin umutan-aw sa bitin dili mamatay. Diapod sa kaalam ni Solomon, Kapitulo 16, versikulo 5 ngadto 7, kung ang usa ka tawo mutan-aw ni atong simbolo, dili tungod sa iyang nakita, tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Busa gihatagan sila sa Dios sa usa ka makaayo nga simbolo, ang tumbaga nga bitin, no? Kaniadto. Mao nang sa bag-ong libadura sa Juan 3:14, usab ang anak sa tawo nga si Jesucristo giisa usab. No? Dito sa iyang kamatayon sa cross. Pinagi sa iyang kamatayon ni Kristo, kita giluwas. Aron ang tanan nga moto kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Busa kita mga Katoliko, naghimo kining simbolo sa atong kaluwasan, no? Ang larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nga kita mga Katoliko nag-auhag paggamit og mga larawan tungod sa dagan niining kapuslanan og mga magsaulog ilabi na sa kapistahan, no? Diya sa kaalam ni Solomon sa isdis kini mga balaang butang og isipon nimong balaan o kini mga balaang butang giisip nimong balaan usab ikaw isipon nga pagkabalaan, no? Mao na tong mabasa diya sa 1 Pedro 1:16 niingon atong Ginoo. Kay atong Ginoo balaan, giingnan buta niya pagbalaan kamo. Mao na tubag nato dire sa gidili sa Dios. Gidili sa Dios sa Exodo 23:5. Mao ang pagbuhat sa mga larawan nga bakak nga Dios o pagyukbo ngadto kanila. Apan wala maapil sa gidili sa Dios kadtong larawan nga iyang gipabuhat. Ug mao kana ang hinungdan nganong niingon ang Dios ngadto sa mga Hudiyo kaniadto sa Exodo 23:5. O kana pong dulumtanan sa Dios nga gipasabot niya sa Deuteronomio 4:16-22. Mao kadtong mga larawan sa mga Diyos nga samang dagway sa lalaki, sama ni Mulok, samang dagway sa babayi, sama ni Diana, no? Apan dili ang mga larawan nga samang dagway sa tao nga gipagkulit sulod sa iyang templo. Nga giisgutan dia sa Ezekiel 41. Templo pareha sa sulod sa atong simbahan. Manaay dagway ni Birhen Maria og sa mga santos nga diin atong gipasidunggan aron kita makabaton sa presensya sa Dios. Ang pagmaraot sa Dios diya sa Salmo 115:4-8 mo kadtong katawhan sa mga ubang mga nasod nga nagsimba og Dios og wala mo ila sa Ginoo. Mabasa po nato na diya sa kwan. Irog lang kagamay. Aning Salmo 115. Salmo 115 kapitulo 2. Kana dong gabantay mo ana sa kwan, kanang sa Facebook, sa YouTube baka kanang sa social media baka kanang gipangbuak-buak bitaw nga mga larawan ni Birhen Maria. Nakakita mo ana? Kanang gipangbuak og mga pastor. Kana daw mamuak og mga larawan o mga sagradong larawan, kaaway na sa Ginoo.
Atong basahon sa Salmo 74, versikulo 6, 8. Apan kadtong namuak sa mga sagradong mga larawan diya sa templo sa Dios, iyang kaaway. Mo nang naagi namuak nga mga laing mga pastor, gipang buak, yana pag yun nila pangdukdok og martilyo. Gipang kuaag ulo, labi na ang larawan ni Birhen Maria. Pero wa sila kabalo nga kana larawan sa Ginoo mo'y bukon kaaway din sa Ginoo. O nang buot ipasabot nga ang larawan nga ilhong Dios maoy gidili sa Dios. Apan dili lamang ang pag-ila sa mga butang ingon nga Dios nga napahayag sa pagsimba og Dios kundi sa pagkahakog usab sa tawo. Usa ka pamaagi ang pagsimba og Dios. Ang pagkahakog di ay usa na ka pamaagi og pagsimba og Dios. Atong basahon sa Efesos 5, versikulo 5. Makasiguro kamo nga walay tawo nga may layon, malaw-ayon o hakog. Kaya ang kahakog may usa ka paagi sa pagsimba og Dios nga makaambit sa gingarian ni Kristo og sa Dios. Dire po sa Colosas 3:5, busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa pagkiglawas, kalaw-ayan, kaulag, daotang kay libgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa ka pamaagi sa pagsimba og Dios. Ang mga protestante laing pundok matawag nato naghakog. Nganong hakog man? Nganong hakog ni sila? Kay sige sila pangayo sa atong mga Katoliko nga magwali-wali anang pang publiko nga lugar. And mao po to nga Katoliko nga minos og tabang kaagan. Sirag ingog bitaw no? Bitaw gyud. Iting bitaw. Matingala na lang kay Katoliko man sa una ori karon gibunyagan naman og born again. Sos kay nawalayhan man then wala pud kabalo sa panudlo simbahan. De dane bitaw gyud. Mo na matawag nato sila hakog ngano man kay sige sila pangayo sa atong mga Katoliko aron mo daghan nilang membro. Then makapangayo dag 10%, di pa makontento, pangayuan paghalad dagko kayo. No? Ang protestante matawag na tog hakog. Kay sige sila pangayo sa atua. Sa atua nga mga Katoliko. Busa aron kita dili magsimba og Dios, ligaya na to ang pagkahakog. Atong hinumduman ang giingon sa atong Ginoo, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Mas mga bulahan data kay sige taghatag nila membro, para mudagan nilang membro, no? Atong mabasa na diya sa Buhat 20:35. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Ingagi na ba inyong pesta dire? Ingagi na diay. Kana mga pesta, no? Patron, kanang sa inyong patron, kanang sa atong mahal nga Birhen Maria, kay kaniadto diha sa Isayas kapitulo 1 bersikulo 13, ang Ginoo nasuko sa unang panahon nga ang mga tao nagsaulog sa panghilin uban sa dinautang mga lihok nga kailayan ini. Apan ang Ginoo pinagi ni San Pablo nagsugo nga sa ulugon ang pesta sa bag-ong libadora kung pagtulunan diha sa pulong sa Dios. Og sa mga kamatuoran nga kahulugan sa pesta mao pagsaulog sa andumanan nga atong tinuan, labi na sa paghandom sa atong mahal nga Birhen Maria o Senyor Santo Niño o sa mga santos nga kanang gisaulog nato matag 1 sa Nobyembre o unang Domingo sa Pentecostes. Isip paghandom sa tanang mga santos, no? Bag-ora man to, itsa uno. Ang tradisyon sa pesta o kapistahan sa mga Katoliko para sa mga santos ni Birhen Maria sa atong Ginoong Hesus, wala na'y kalainan sa gibuhat kaniadto ni Abraham sa iyang anak nga si Ginsa to yang anak? Si Isaac. Atong mabasa diya sa Genesis 21:8. Nagdako si Isaac ug sa adlaw sa pagluta sa bata si Abraham naghimog usa ka dakong piyesta o kumbira. Kung mapadayon kita sa pagbasa hangtod sa Genesis 26:29, may baluan nato nga
naibaluan ni Abimelech nga gipanalanginan si Isaac sa Ginoo. Mo na diya sa Biblia nato, sa Biblia wala gyud tay mabasa nga piyesta, no? Kay ang pong nga piyesta kinatsila ang guro na, no? Ato mabasa diya sa binisaya nga Biblia kumbira. Kung ikinatsila po na piyesta, no? Mo na moingon sila nga naday mabasa piyesta diya sa kuan sa Biblia kay magpiyesta mo. Pero di gyud na mabasa ang piyesta kay kinatsila man na nga kuan, pero what ko sila sa kuan, asa ba nang kinatsila sa Europe. What to sila dito, makabasa sila piyesta dito, basahon nila Biblia sa kuan, kinatsila, no? Busa kung si Isaac bulahan o kung si Abraham naghimo kaniyag usa ka piyesta, busa mas bulahan o balaan ang mga tao nga sama sa mga santos sa mga patron nato, no? O ni Maria nga angay lang nga himuon siya nga usa ka pangilin sama sa Biblia nga ninabo kang Abraham ug Isaac nga panalangin. Sa pagkatinuod diya sa bagong tugon sa Biblia, bisan si Jesus mismo mingtambong sa piyesta. Ora na mo taga praktiko man. Kita-kita. Ano? Atong basahon diya sa Juan 5:1. Humanini mingabot ang pesta sa mga Hudiyo ug si Jesus mingadto sa Jerusalem. Sa ato pa diay sa bagong tugon, dili walay supak diay kanang pagkuan og pesta. Kay mismo si Jesucristo mintambong man sa pesta, no? Sa mga Hudiyo sa Jerusalem. Busa dinhi walay dautan ang magpesta. Kay si Jesus mismo mingtambong man sa pesta sa mga Hudiyo, kitang tanan ay balo nga si Jesus usa si Jesus usa ka Hudiyo, no? Natural nga motambong siya niining pesta sa mga Hudiyo. Wala sa mga pulong ni Jesus sa bagong tugon sa Biblia nga sayop ang pesta. Wala tayong mabasa ingon nga sukwahi niya na sa Biblia, no? Nagsugo pamanggani siya unsaon. Pag-andam kung naay dakong pesta o dakong pangkaon andam sa pesta. Nagsugo pamangali atong Ginoo. At ani atong mabasa sa Lucas 14:13. Kung magkumbira ka o magpesta, dapita ang mga kabos, mga bakol, mga piang ug mga buta. Mao nang ang Katoliko magpesta, imbitado tanan, no? Imbitado tanan. Ya, sag dili ni pariente, pakanon. No? Mo na nga karon sa ubang mga sekta o anti-Katoliko unsaon Manila pagsunod niini kaysa lohikal nga pamaagi walay dautan o gusto ang pagsaulog kanila, no? Ya sa bagong tugon. Ay pangutana, ana, Brad, nganong man iposisyon ninyo ang mga larawan nga gibawal man na sa Ginoo, no? Pero naay posisyon diya sa mga sagradong larawan. Atong mabasa diya sa Josue kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 7 nga silang Josue nagprosesyon atong larawan sa anghel, no? Sa ikapito kadlaw ang siyudad sa Jericho na lumpag na guba ba, no? Gumikan sa ilang kadaugan, no? Mo nang naade prosesyon sa mga larawan, no? Pareha po danang sinulog o Senyor Santo Niño nga mabasa po nato sa Biblia nga si Haring David sa kaduhang Samuel bersikulo 6 kapitulo 6 bersikulo 14 nga ano daw mga Katoliko magsayaw-sayaw maggunit anang Senyor Santo Niño labi na ang mga babae, no? Kalang sinulog ba? Magsayaw-sayaw, mo ingon din ang mga laing sekta, tanawa ni mga Katoliko, nangabuang lang yun. Okay, gisayaw-sayaw nilang larawan, no? Priya po na kaniadto ni David sa ikaduhang Samuel 6:14 nga si Haring David mingsayaw at ubangan sa larawan sa kirubin, larawan sa mga anghel.
Na klaro kayo og tataw nga kita nagsaulog anang kapistahan biblikanon, no? Busa mga kaigsunan, kay diya sa ingon ni San Pablo sa 1 Corinto 11:1, pagsundog kamo kanako, maingon nga usab nagasundog ni Kristo. Usab si San Pablo nga ang larawan naglarawan sa presensya sa Dios. Busa kinahanglan nga atong tun-an utahuron ang mga sagradong mga butang ug dapit nga gihalad alang sa balaan sa mga katuyuan nga mupahinumdom nato sa Dios ug sa mga binuhat sa langit. Sabtan ra ninyo? Sabtan ra? Naway pangutana. May tungod sa akong topic, bisag naway pangutana. Wala ray pangutana, nasabtan ra man ka. Kay ako na po yung mangutana man. No? Okay, mangutana ko, gamay lang. Nabay reliyon, makaluwas? Tubaga daw. Wala. Wala kung tinukod lang og tawo. Ang ilang pundo kung tinukod lang tawo, dili gani makaluwas. Unya simbahan Katoliko, tinukod bag tawo? Tinukod sa atong Ginoo. Mao nang makaluwas, no? Kay kung moingon tay nga nang istorya nga walay reliyon nga gamiton sa laing sekta o laing mga simbahan nga okay ra ta sa simbahan sa tinukod og tawo, okay ra pud ta sa simbahan sa tinukod sa atong Ginoo, no? Mo na nag-ingon sa kasulatan si Kristo ang ulo sa iglesia. Ay baluan nato nga ang atong Ginoo nagtukod sa Mateo 16:18, nagtukod og usa lang ka simbahan, no? Mo na nga ang ulo sa simbahan mao nga atong Ginoong Hesukristo. Ani ato mabasa sa Efesos 5:23. Kani sulat niya ni. Atong basaon. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Padre di pamilya ba, no? Usab ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan ug si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Mao nang naagi simbahan nga makaluwas, no? Kay ang nagtukod sa tong simbahan mao may manluluwas, no? Mao na nga moingon sila nga walay reliyon makaluwas. Ilaha dili makaluwas, no? Okay, wala way pangutana. Katura kay orag daghan pa mong wala mo taga-praktiko mo. Na may pangutana? Paklaro lang ninyo. Bisag moingon mo, bisag taka-taka.